ni ba? Sus, absent pag yun siya ron. Ano ni, hapit na. Ang movie ani, prepare na mo na episode. Mga exo, mo na siya movie no na, tanaw na to. Watch your mouth. Kaya ba niyo tanaw yung wait? Dili magkita wasor, baba kay taas yung ilong. Hallelujah. Ako makita ka na po. Joke lang naman isa. Hallelujah. Watch your mouth. Hallelujah. Palakpakan na itong buhay na Diyos nga na. Minsan ito nga naay panalangin ang Ginoo gikan sa mensahe. Kaya kung ngayon ka na, pulong ka ron, pang igo-igo na pang sakit, mali na yung mindset. Kaya mensahe, i-design, pagdasig, paglikod, pagmatuto, pagpanalangin ka na to. Kaya kung ngayon mensahe, puro lang ta dasig. Puro lang ta, bisag na sipyat ka, sige. Patayo na mo ang kinabuhi. Kaya panalanginan ka sa Ginoo, dili ingana ang message. Na ako na correction. Amen. Because behind the correction, there is a blessing. Hallelujah. Correct kasi mong mama, ano di makakabalo manghugas? Ano di makakabalo mamilo sa imong hindyanan? Ano di makakabalo manglimpyo? Ay sakitan na rin ta. Pero behind that correction, naa day purpose of reason. Ano man, dili gusto na ikaw sa wayon sa ubang tao. Dili gusto sa ginikanan na ikaw mudako nga walay ayo. Kaya kinsa may pasangilan, kinsa may nagpalako nimo. Liwat kasi imong inahan, imong amahan. Wala mga igsoon, mga ginikanan, kung kita mo ayaw mo correct sa itong mga anak, mga apo, dapat kita po kabalo makorek. Hallelujah, tama ba nga ginikanan? Tananan eh! Ingon, tananan eh! Amen! Wala na yung bata na rin, tigulang, kitang tanan, igog yung dani ron. Kaya naman tayo bata na. Hallelujah. Praise God. Watch your mouth. Hallelujah. Kung ato ta sa mga hagdanan, lalo na ng mga hagdanan na taas, naagi ginalikit, gawas kung wala, naagi na dapat na pahibalo na naagi butang na watch your step. Nga nung gibutang na watch your step na, tungod kay aron makabalo ka na dili ka magkumpiyansa. Ay, tanaw dito. Napanay, watch your step na naghangad ka. Pag may watch your step, murag si Mr. Bean na daw ah. Nakanahan ako. Nakanahan ako, Mr. Bean na daw ah. Wala na ako. Watch your step. Be careful. Amen. Dapat mahimog bitang maalamon sa tanan ng kong lakang. Step lang na. Napay nakabutang na sa gilid sa atuang simbahan sa itong panimalay. Watch your mouth. Kisa may naay nakabutangan na watch your mouth. Mas maayo siguro ni lalo na sa mga marites na to silingan. Bisan sa imong kaugalingon karon na tabian kay ka. Di ka kabalo mo pugong sa imong bakla. Mag-print tayo kong t-shirt sunod. Ibutang na to watch your mouth. Ibaligyan ako libre sa mga chismosa. Kaya nga grabe na ganda yung pastor ba? Paglikod ba dyan, be obedient. Kailangan mo sunod yun. May kasoon, watch your step. Example na yung mga butang na ginabutangan ng warning, yun na siya warning. Kaya kung wala yung mga warning, kung sa may mahitabo kung di ka magtanaw sa imuhang puno. Gawas sa mapiang pagka, posible nga mamatay ka. Diretso na yung patay. Para na bali, piang pag yun. Posible, pag igo pag yun mo na, igo yung mata na. Igo ka dito sa Japan, safety first yun dito ah. Safety first. Kami ganin, usahay, magkaapoy mi, dagan kayo yung mga equipment na gisuot, pero follow lang yun mi. For the safety na dili ko ma-disgrasya. Mo na mga igsoon, for the safety, watch your mouth. Pwede ba na itong ino na itong kaugaling? Watch your mouth. Sabay-sabay ta. Watch your mouth. Usama na pag-English ka rin na nanawa ang imong bakba, ang akong bakba. Watch my mouth. Isa sis Ron, usama na. Watch your mouth. Hugasan yung bakba. Layo po na. Hallelujah. Praise God. Watch your step. Isa lang sa example. Pwede ba na butangan, suportahan, watch your mouth? Dila sa Canada, watch your mouth? Bisag asa, pwede ba?
Maraglain mong kayo. Kay kung napansin ninyo nga butangan pa man at nagting, saan butangan mo sa kutanga, yung ko? Naangiyanan ng mga tao. Pero katong mga taong reklamador, maubiyag yun na isipyat ko eh. Tama ba? Ay, magiging reklamador, mga ison. Wala, gapon. May iksaon, niningtat na ang karon sa kabuntagon, i-correct ka sa Ginoo to avoid in the future na ay mga butang mahitabo. Na yung mga butang na mahitabo magiging sa simbahan. Pila ka simbahan ang mga bungkag tungod sa paglibag. Pila ka po simbahan karon ang nadaot nahimong natiwalag ang natanggal na lang tungod sa istorya nga di maayo. Manang karon kay mong duman at Ginoo kay nay panalangin ining simbahan. Palakpakan na tong buhi ng Dios na. Kung dili lang ining simbahan kundi sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Kay di gyud maayo nga Kristohanon nagisgot ni kahapon na ikaw maayo kay ka mosinggit diri simbahan dungog kay ang wali sa pastor or ikaw ba sa leader pero pag Monday to Saturday ang imong bakba lahi sukwahi sa mga pagdayeg na imong gigamit diri o sa imong nakakadira sa bangko mao nang dili makapanalangin basi kung sao ba nimo ay simpata minsan ay maparihang sa baba na dili mo simba mao nang what's your mouth. Amen. Palakpakan na itong Ginoo niya na. Excited pa mo ito. Amen lang na. Ay, di magtulog-tulog kay ikon yun mo rin sa tulong sa Ginoo. Napay-gingon, murag ikaw yung topic ka rin. Murag ikaw yung isgutan ka rin sa tulong sa Ginoo. Murag ikaw yung topic ka rin. Ay na lang yun na yung magkatapat. Kay murag siyag yun na. Hallelujah. Point number 1, the significance of our words. Pasabot sa significance na importance, nganong importante yun ang pulong. Kung ato isgutan sa pulong sa Dios, adunay gahom. Ang pulong na mugawa sa imong ngabil sa pagpatay, pag-bless sa tao, pagtunglo, pagdaot, naa sa bakbak. Masakit pa ni sa bunal na kanina ay bilya na bakus. Masakit pa ni sa hangir sa imong mama. Kay kung lapuson ka, malimtan na lang, maulihan mo. Pero kung istoryahan ka na kay maayo pag mulayas ka kay tapulan kang dako, musukol-sukol ka. Maabot ang panahon. Pero gina siya mutok. Tama ba mga igsoon? Pero katong latos sa imong mama, malimtan pa na nimo. Pero ang pulong na imong gibungat karon sa usa ka tawo na anas kasing-kasing. Dili na siya makasama pangingon mo pangit. Dito na lang sa kasing-kasing. Tama ba mga igsoon? Sana may nahing pangit rin. Walay pangit, naghalang malawayo, no? Hallelujah. Point number 1, basahan na itong verse. Sapagkat tinuod sa adlaw, sa paghukom, ang matag-usa. Tanantag, matag-usa. Matag-usa, malubag sa Dios sa iyang mga gipanulti, nga walay kapuslanan. Kay base sa imong gipanulti kung silutan ka o dili. Kulba my heart, napay mga no? Kulba my heart, tanang walay pulos na imong gisulti karon, moabot ang panahon makikatubang na sa imuha. Mao ni ang imong ipamulong. Saad-saad ka wala mo tumara. Nagapanulti kag mga panglibak, nagapanulti kag mga butang pamalikas, mga butang nga dili maayo. Mao ni makatubang sa imo, mo ni mo hukom. Mura na siya tao ba? Gakson ka na, hello, I'm here. Ako itong mga pulong na imong giingon, mag-uban na sa impyerno. May igsoon karon tag na, hinumduman na to, na tanang pulong na nagula sa itong baka. Bisan pa ba yun, matutuyo ay, kanang yaga-yaga, ragudugot, naabay yaga-yaga na, maayo na yaga-yaga. May kong mayaga-yaga na, mapuha, kinana niya, napay anak, yaga pa. Pero pangitag, hinimog na ako na. Asay mas pilion ninyo, gwapo ha, yun mo yayaga. Pero dala mo ako tinuod. Pero pangit na po, negative ka doon kaayo. Maglibog mo ka. Asa may maayo ani, pilion yun mo ang good na, may joke na good. Kapuhan niya purma, oy! May alawa mo na ingana ba yan ko? Hilig ko mag-dive pero ang tinuod, naano yung mga, di lang ako yung mga person na tinuod. Kaya basta kumukin ko rin niya. Depende na sa tao.
Pero, masata tayo akong ginaingon nyo is, dili ko magayaga kay dati, nako, nahiro kita nga akong kinabuhi. Nagdako ko sa lugar na Manawayon. Dili ba na lugar sa may lugar rin? Dili may Manawayon daya. Pagkatalo lang ko sila, mag-survey ta, dili ba na silingan? Sa Manawayon din yung lugar, ay dili, mga buutan ng mga silingan na rin. Hallelujah. Mag-survey kaya ka, no? Or sa inyo ang mga silingan, kung unsa mo lang magkatao. Ay, kulba kayo. Ay, kana si Kuan. Ay, sus! Bago kaya nagsinina, maduminggo ba? Pero ang kinabuhi, ay, amen ba? Lagi mga ngana, ay mo gawas na igsoon, kay mahalata yung ikaw. Mga igsoon, kini nga pulong, ipahinumdom yun sa tukay. Dapat mahimot ang blessing sa uban. I-bless na sa Ginoo para mahimo kang panalangin sa ubang tao. Tinood ba? Amen. Hallelujah. At ito sa laing bahid ka rin. Point number 2 po, 4 ang ikabuo. The power of words to harm. Pasabot sa harm, maghatag og destroy, destruction, maguba. Muna siya og balay ba? Pag may kag-harm, bungkag na siya. Ang atong pulong karon, makaharm gini siya. Makabungkag gini. Dili ni siya basa-basa. Na may uban magpataka ng istorya, basa ang say, nasulod sa kasing-kasing, harap, ay! Nako, pag, wala, di ko kapantay sis, brother. Yan, dinabi yung tao na digyan mo ko nakasulti ng di maayo. Bahala siya, Nakara na siya, wala ko, murag naanad sa kong kinaiya. Sila pa may mag-adjust, dapat ikaw po mag-adjust ka. Mato tag-impirno na. Amen ba? Kaning mga tao, di ka ba mag-adjust? Impirno kayo pa doon nga. Sige na lang yun. Sila kayo mag-adjust sa kong kinaiya. Kaya ingani ko gipadako sa kong mama. Ingani ang akong kinaiya, gikan pa sa paggamay. Babaho na byug ko. Agay. Hallelujah. The power of words to harm. Hallelujah. Oh, next tama na pastor. Sige pa. Maglibog ka ba no? Yung tama na pastor, sige pa, ganahan ka sa pulo, pero maglagot ka, kamaiko ka. Tama ba? Hallelujah. Nakita na to ang baba karon, the tongue is a fire. So James chapter 3 verse 6, dili man literal na magkalayo na imong baba. Pero naay dautan nga butang nga kalayo na pwede mo sunog sa kinabuhi sa tao. Amen. Pila ka tao nag-ingon sa buwa. Kamu, kita. Pila ka tao ang nagtunglo kaninyo na wala may maabot. Pila ka tao na niingon na kinisi kuan ay wala na Maparihara na siyang mama, maparihara na siyang papa. Kanang kinabuhi niya, wala na may pag-asa. Dauton pa jud ka. Masunog ang imong kasing-kasing karon. Kani ba yung tao nga gikan sa toxic society? Mahimo siya toxic. Hallelujah, pag-abot sa panahon, tungod kinasunog siya sa dila nga, nagpagabaga. Kumpiyansa, gano'n mo mga igsoon, kato mga silingan, nagpagabaga nga bilara. Pagsulti, ay, grabe, ito. Naghang yung mga pulo nga dapat ang tingan din nato. Isa Kristohanon, mas kuyaw ang baka sa Kristohanon. Nga naman, nagsimpagod ka. Isa kasipyat yung mga pulo nga maabot sa uwang sa tao. Apil ka masunog. Masunog po ang inyong relasyon karon. Hallelujah. Whenever the power of words to harm, ang pulong nga wala huna-huna, sa dili pa ibungat na nahisama sa espada. Espada ba na? Kita na ito sa mga salida. Nga makapasakit sa pagbati. Kani mga panahon na anong espada ang igamit. Kaya wala pa may pusil. Wala pa'y tangki digira, wala pa'y kanyon. Pero kung nakapalis panahon sa mga armas, ibutang ko diri. Ang pulong nga wala huna-huna, magamit ni sila sa dili pa ibungat na isama sa Armalite or sama sa shotgun kung naatas panahon karon. Kaya kung sa may masakit, mao'y gamiton karon na sambingay. Himuon na itong gamiton. Ato sa naatas panahon karon, mura ni siya o basuka. Ingon na na ito, basuka. Nabayo ba na 45 lang niya ako pastor, pero bungkag yun ang pamilya na, ay may anak. Baka akong isbutan ha, basig ngayon namin pusil.
Atong gisgutan ng Bapa, gamay lang ang imong istorya pero mupatay ng tao. Amen? Kini nga mga pulong nga wala gyud daw huna-huna sa dili pa ibunga, ay sama sa usa ka sandata nga makapasakit sa pagbati. Mao na mga igsoon, ang pinta na ay mga pulong na ang mga pulong yun 100% dapat maghimo tag paglantaw nga kini akong pulong tama ba kani? Tama ba mga igsoon? Ikapila na ka nasipyat sa imong mga pulong. Tungod kay nagpataka ra, nagkumpiyansa na ta. Pero kung maghimo ta og lakang na mag-avoid, maghimo kita, maglantaw kita, mag-careful na sa atong sarili, mahimo gyud na makapanalangin na paano mga pulong nga gibalansi kung maayo ba o dili gibalansi kung maayo ba o dili makapahupay. Indot mo so kailangan gid ay balansihon ang induta dayon ning pulong sa Ginoo. Naatay ginatawag og pagtimbang-timbang. Bitaw na sa panahon nga gikasab-an ka, bisag sipyat nimo. Di ba, mag-inom kag sorry. Pero sa diha nang naa kay reply, naa gyud ta. Balansihon gyud nimo. Kung ingani akong isulti karon, unsa iya patihon? Balansihon. Amen. Imuha siyang itimbang-timbang karon. Na kay tao na gikasub-an, na tao nga niubos di kasayaan. Balansihon nimo ang mga pulong nga unsa isulti nimo niya. Di ba gyud malimtan? Makalimot ko yung nakasulti dahil ko ato dahil. Kaya wak ka na pantay. Kaya bitawan na maglakang ka mga igsoon. Sige ka gana. Pag-ingon, pagkuhan mo, si kinina, nakalakang dahil ko na yun. Ano ba? Kabantay. Ano man? Wala kang careful. Wala kang watch sa iyang ginakangan. Ingana ko lang sa atong inistoryahan. Kung wala na ito gihuna-huna, gihutalo, mahimo gyud na patay gyud ang atong kinabuhi. Madaot pag yun. Kadaghan lang mga tao nga gamiton ganin yung pulpit, dili pasabot na pastor na daghan kayo mga sa Facebook. Pastor magpataka na lagwali. Kung sa gibati hala istorya. Moingon pag yun dito na kamo mga young people, kung gagmay mo offering, pangit yun ang inyong maminyuhan. Makapanalitaka na lang, sige lang, basta si pati yun. Yung pastor na, kung sa'y mahitabo, dapat na tanong, sulong. Ngayon pag yun dito, mabot ang panahon na kung dili gani ka magsakyanan pagabot sa panahon, yung pobre, gihapon ka, ligsan ka na mo. Naaga na. Umot ka, kita na mga nang igsoon. Pastor na, leader na sa dako, kayong subahan. Na kung wala, ako mga igsoon, nakita na ako, tinuwa pa niya mga igsoon. Kailangan ng mga pastor mas magparamping. Na, ningon siya na, ako maghawin niya lang akong kamot. Nasinginig inampo sa inyong mga sakyanan. Pero kung ikaw, kay sakyanan, ubre, naghapon yung kinabuhi, kamot, ligsan, nakagagita ta. Pastor na yun, ay naku. Lagi sa mga nagatanaw sa inyong Facebook, viral kayo na, mga igsoon, daghan kayo mga pastor. Hallelujah. Naapay yung pastor, mamalikas diri sa pulpit. Saka na siya, kay dati wala pa man yung laptop. Naaman siya gayad na papel kamay. Saka niya, napalit man yung papel. Ay, pagsaka niya, nangita siya, asan man niya, nagtindog pa mga tao. Kita na yung dugay-dugay yung pangita. Pagkakita niya sa papel, istini aram na ka. Ang ginabuhis pastor, di na gin makaparang ina po. Sunog, hapon mga tao! Hallelujah! Di gin maayo na mga pastor mo. Gawas ka na ginaya, wagin, matawag yun, ay, mamalikasay din. Mga mimuro, mamalikasay po. Kanigis, pastor, di man yung mamalikas. Mga bago na ganda. Kaya panglangit man ganyan to, amen? Amen. Hallelujah, mga mamalikas. Akit ang tanan, palakpak, Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Okay, next, sapit na itong time. The call to speak positively. O ito, ay mo istorya ng mga negatibo. Muna akong ganyan mo, maayo ka niya kay sulti. Maayo ba ka? Ano makadakot mo?
Nakoy mga butang nga maayo, pwede nimo pugnan sa kanang ay na jud koy plano nindot gay ni. Ayo sa kay basig ang imong istorya gitabi na. Ay kana si Kuan, nagplano do sa negosyo, ako daw kay income. Ay, ako ta na din na panalanginan. Manang musulti ta basta sa mga tao na lang pud ang ayang sultihan. Kinabay mga tao kabalo kang chismoso ng dato. Pero na dati mga chismosa gidaghan diri no. Karon hinahina na gibago sa Ginoo. Amen. Natawa ng chismosa dati. Look, na chika na pud. Kaya hilom-hilom lang ba sabi ang kuban dikit-dikit ba. Trabaho gas-gas pa. Hindi na din ba. Secret marites. Hallelujah. Secret agent mo siya. Kung musulti ka mo kanila, gamitan ninyo ang mga makadani ng mga pulong nga aron maminaw sila kaninyo. In order na maminaw ang sa katao sa imuha, dapat good yun ang imuha words. Kaya kung toxic ka na tao, puro reklamador. Ay, naku. Huwag kayo ayaw, di ko ganahan. Kamu ganahan mo makiguban ng tao reklamador? Pagka-uban mo, drive mo, sa mukha, ganahan mo kuhan. Lagyan puro maestro, reklamador. Saan ni siya eh? Paglataw pa lang naman, nanay reklamo. Wala ba yung pinakita ninyo reklamo? Utan ba yung tanan diri Sa lahin ng simbahan akong isbutan ha? Pagkuhan pa lang ninyo, sa simbahan pa lang, pagmata pa lang sa buntag. Mata na ta kay manimbas, sige nagreklamo. Saan ni oy? Kana na word ba? Ang dami na nagreklamo. Pero sa lahin simbahan ng Exona, hallelujah, ay di mo gusto din mo ato ako ni. May malapakan na itong Ginoo ano, dawaton ako na bahalang sakit. Amen. Pag naigo ka may ison, ayaw ka sa Ginoo. Kaya kung ayaw na ka, di ka masakitan sa tambal. Kini bitong tambal na ayaw na, kaning sakit na sama na ayaw na, di lagi ka masipag. Kung saan naglambos ni mo ng tambal, di lagi masakitan. Pag nasakitan ka na, lagi kay kinaiya na di maayo. Ating-ating ko di ngayon ano dito di man kita perfecto di man kita perfecto may sipiat dito diya mao kay nang gigamit ng mga pulong karon medyo hait-hait ni kay dugay-dugay yung daladala ni abi ni mo tama na lang yung kinaiya mo atong kinaiya mo na naay pulong sa Dios na kaya pang ma-change ang kinaiya wala may posible sa Ginoo sige tag pray Lord panalangin ang akong trabaho negosyo. Wag ka nag-pray na mag-uhang akong bakbak. Amen. Dahil mga kay ning Ginoo, ihatag naman dyan na ako yung blessing. Bakbak, naging yung problema. Tama ba mga igsoon? Amen. Sama sa mga Israelites, isgutan na to. Dalaw na sila sa Ginoo sa yutang saan. Bisaan sa Ginoo nga dalawang sila sa tabuno, ang mudansyang lugar na dito makita gyud sa Ginoo ipanalanginan ang katawhan. Ang problema karon kay dalawa na maginta sila, ang mga katawhan mga Hudyo uban niadto reklamador. Unsay nahitabo? Wa sila kabot sa saat, nangamatay sila, gipatay sila. Nangamatay gipaakog bitin. Mao nang ay magpensa. Dili pasabot na patag gagbiting reklamador ka. Naay mga butang nga ipakita sa Ginoo ay reklamo malas mo na hinuon ka. Hallelujah. Mao na mga igsoon, dalon ka sa Ginoo sa blessing, pero ang tinga nato ang atong bakba. Amen. Hallelujah. Next, point number 4, hapit na tamahuman, guarding our hearts and mind. Nganong kailangan man nato gwardiyahan, apingan ang atong kasing-kasing una-una. Ngano man tungod kay ang atong pagbati karon ug atong hunahuna na anay giusa magyud ni siya. Unsay mong pagbati karon, mao ni mo gawas sa mong hunahuna ug isulti. Kung basahon nato sa Mateo, apan ang mugawas sa baba gikan sa kasing-kasing ug mao kana ang makapahugaw sa tao. Napay mga tao nga nagsaway kay Jesus, sila nagkaon man lagi manana. Ingon ni Jesus, kabalo ba mo unsay mas makapahugaw sa tao kining mga pulong nga magdula. Dili man tanan pulong. Pasabot ana nay mga pulong gyud na di ka mag-amping magpataka og istorya, makahugaw na sa imo.
dili siya makahatag og pagrespeto sa imo. Napansin ninyo, lalo ni mga tao nga tinga nakaginalayuan ang mga tao, na yung mga nga sitwasyon. Tinga mo dili naman ko ginaduulan. I-check din mo kay basin ikaw mapataka na nagagistorya. Hallelujah. Kay makahugaw man guna siya. Mayon ka, wapo magug sinina. Ano di naman sila muduol. Ginalibre gina ko sila halo-halo. O ginalibre gina ko sila Jollibee, Makto. Ano di man sila ganahan kay tanaw nila hugaw ka toxic ka tao. Hallelujah. Mao na mga igsoon, ang pinga nato ang mga pulong nga magula sa mga ngabil. Pwede ba nato palakpakan ng Ginoo niya? Praise God. Blessing ni mga igsoon, blessing. Hallelujah. Conclusion, nata sa conclusion, hapit na tamahuman. Ang dili kailangan ato adyong gordyahan. He who guards his tongue guards his soul from trouble. Kung ikaw nag-aamping sa mga imong gipanulti, sama po na imong gi-secure o giampingan imo imong kaugalingon gikan sa mga kasamo. Kinaagi samot na resulta sa taong tabian magpatangkag istorya. Makaingon mo istorya mas paso otro pa na kinahiyang tabian. Tinuod naling kamot ko. Tanan mo diri ko. Kinagdakog yung ko sa pamilya sa society lugar na babagay among puhunan. Manang pasalamat ako sa kay na pastor ako. Kay kuha pa ka na pastor, murag ay lugar ni muhilak mangani ni masturyahan ako sakit din jugay kong babagay. Maluoy na lang kung uya ko dali niya. Uy, naminyo magastor. Mawalihan kami puno sa presensya sa Ginoo. Nga naman, maribaybal man siya, may istoryahan ako. Mana may so, dahil kung siguro i-revival lang ni Sister Charing. Hallelujah. Bitaw mga so. Mana na iko'y gahom ang mga ba. Gordyahan na to. Napay dila dito na ikalinahan ni Doktaro. Ay lang kung masunugan yung picture ay naana dahil pastor. Tingala mo na yung arios-arios diri sa baba. Unsa man na? Kadina maninggagmay katong ipakita kung imong picture pastor. Ayaw gyud mo pagsundog ining mata, ang mga bata. May igsoon kining tagna atong hinumduman, bardyahan niyo na tong baba. Amen. Amen. Ako iklaro kay igsoon, pagkaon pa lang daan, istorya maayo. Ay nagdiskuti itong mga daot sa mga ubang tao. Pwede ba nato na buhaton? Kung naadyo kay di mapugan, murag labi kay istorya ba? Maguna-una kasunod sa isang oras. Mula ba yung naman mag-practice? Kini bitong pagbalibab na anad na mong tagot. Disiplina kayo kailangan na. Isulat mo sa imong kaugalingon unsay dapat na kong buhaton para mapugan ang baba. Una na itong ibuhat ako, gisulti naman ako ni dati. Para dili ko makapamalikas, liktan yun ako na kong baba. Liktan yun ako na, isa ka pamalikas, kay kusok, bayan jugay ko mamalikas. Nabago-bago lang yan, wala na bago gamay. Pero na bago yun po. Liktan yun ako na, isa may nabuhat, dili na sa bata. Bisag dagko, kung makapamalikas mo, makalibak mo, sulay sa pamagi. Kung may nga ay nakasulti kong di mayo. Taga-isa ka pulong na mga libak. Nakoy kan siya tags-gatos. Oh, wow, nindot pa na disiplina wa. Tama ba mga igsoon? Natay ginatawag og training sa tong kaugalingon. Mingon ay sige na lang kong libak kay para dagkon kog tigom. Murag masakitan ka ba na imong i-disiplina imong kaugalingon pag makasulti kog ingani mao na consequence. Training na ano man naga-avoid ta ng atong kinabuhi madto sa di maayo. Amen. Palakpakan na itong Ginoo niya ng mga tao. Praise God. Point number 1, ato na, remind na to. Ng point number 1 na to, kung unsa ka importante ang mga pulong. Point number 2, the power of words to harm. Naagay pagguba, kung atong mga nabil, di mag-amping. Magpatagat ang istorya. Number 3, dapat may istorya ta o mga positibo o makaayon ng mga butang. Number 4, dapat ato yung ampingan ang musulod sa itong kasing-kasing o pagbati. Mga na ganing mga igsoon, di takabalo,
mo kontrol sa kong kasing-kasing kay wa may basa-basag pulong sa Ginoo. Unsa man gyud mosulod sa kasing-kasing karon, mao gyud mo gawas sa imong baba. Kung sige na lang kay kag paminaw sa chismis sa silingan, mao gyud mo gawas sa imong baba. Pero kung nag-Bible study ka sa imong panimalay, paminaw kag wali, naminaw kag mga butang nga makaayo. Di man ko may butangan, pwede man ka magdula, pero unsay mo sulod sa imong heart karon, mao gyud masulti nimo. Napansin ninyo sige mo tanaw video na